Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, maron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa way katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsa may mupiyal kaninyo sa tinuod nga mga bahandi. Ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila kaayo. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining maong pahayag ni Kristo, sumpay ni sa kadtong gahapon nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas chapter 16 nga naghisgot niadtong mausikon nga piniyalan. Mauna nga si Kristo karon ang iyan sang tema pagpadayon niya istorya nga kini di ay kwarta himuon or gamito nato aron mahimong makapalangit nato ba? Gamito nato aron mudaghan ang atong higala. Mao nay saktong paggamit sa kwarta. Nya unsaon man matud pa ni Kristo, ipaambit yun hangtod mahurot. Matud pa niya diri, aron inig kahurot na niini, makabaton kamog mga bahandi didto sa langit. Hutdon gid ay ug hatag. Nya kamo, musunod mo ani dili. Og di ka mo sunod kay mawili ka imong kuptan, ay ayaw lang kanilang ni asad, ako lang sa ning kuptan para ako sa ni awa na patay na kadiha. Nahimo na kang ulipon sa kwarta, imo naman siyang protektahan kay kanang ulipon mo protektar man gina siyang master. Nabantay mo sa mga ulipon kanang mga bisag asa ka nga ulipon kana mga sundao, ang general mo ay master, ang ulipon ang mga ordinaryo. Mao man gyud mo asda ngadto ang mag-general mo una kay sila may ulipon kana mga sulugoon. Adias balay ba kinsa may manglaba, kinsa may manglampaso, kinsa may mukatkat ngadto sa kuan. Kadtog yung sulugoon ang kuan, ang master barog-barog ra na dire, secured kayo kay mahugo niya na. Muna din ni simbahan ang monosnos ug maayo dinhi kaning murag di ni monosnos ang ato mga kuan dinhi tiglimpyo ang pare lakaw-lakaw lang nighawak kanidong kana dia anay kada ana sakto na uy sayop na inad ikag dili ana diba ana mga master mo na mga master impiernohonon gina. Abisan sa inyong balay be, kinsa man kuno be mo limpyo ng inyong balay, ang katabang ninyo o ikaw?
Ang katabang, kasabaan pa yun. Mupay ng limpyo, mupay naglungag, kasabaan pa yun. Nang laba, inihumag pang laba, tanaw, unsam ning linabahan nimo, naunsa nam ni akong sinina, natanawa, unsa ni tabuan. Usay pa pakapinan, bagnos kunis naong ni mo ron. Nga mura ra bagdakog sweldo, gamay ra ba kaihatag. Ang dakong kwarta tuas amo, no? Hindi tinod. So ang general rule, aron ang kwarta makapalangit, saban, i-share yun. Pagbaton og daghang mga higala tungod sa imong kwarta, dili kay magkinihaay na mong adtos husgado tungod sa inyong pag-ilog anang kwarta og sa mapalit sa kwarta, sama anang mga yuta kanang naang mga unsa pa na dihang mga mapalit og kwarta. Dili kay magpinatyanay ta tungod sa kwarta. Kay ako nakakwarta aning akong pagkapolitisyan, duna gani mo ilog diri sa akong lingkuranan, patyon tagyud mo. Mo nang maghimo nag political dynasty ang uban nga mga politicians aron wa gyud makailog kay purting kwarta aning dapita. Hindi tinuod. Musuporta gyud ko aning kandidatuha kay kahibaw gyud kong suod mi mudaog lang ni kakwarta gyud ko ani. So kamong dihang mo kontra ani, kontrahon ta mo bisag igsuon pa ta mo, bisag pari pa mo. Ano? Hindi mo kung tutukag hait kayo. Okay. Kining akong gihisgutan nga suod na akong higala, kinis Engineer Ernesto Roldan, may he rest in peace. Usa kini ka public servant nga sa akong nahibawan siyang kinabuhi, grabe gyud ka faithful sa Ginoo o ka faithful sa iyang pagka-public servant. Usa di siya kapangulo, isi public servant, og ni-retire siya isi public servant nga gihandom gyud sa iyang mga no bang na under niya ba murag matawag na tog subordinates niya, kay kanunay ganyang ipaambit ang ngalan sa Ginoo ngadto sa iyang mga subordinates, og di gyud siya mudawat og mga kanabang gitawag pahalipay. Siya goy tig approve, usa go siya tig approve, di gyud siya mudawat og natakdan sa dangiyang mga anak, labi na gyud ang nasuod kay nako nga iyang anak nga karon kusog kaayong mo suporta dinhi sa atong parokya. Di gyud mudawat anang pahalipay nga dili pinasubay sa legal niya nga sweldo. Public servant, grabe kaayo. Ngano man unsa may ilang ikahadlukan, ang mata sa Ginoo dili ang mata sa tao. Kanindot ano, napobre ba sila? Wa. Nadato ba? Wa sad. Manggihatagon pa? Sobra. Why dato nga makatupong sa ilang kabanggihatagon. Sa ako mga nailhan nga mga dato yun, di gid sila matupngan sa pagka-generous. Matawag pag inako usahay nga sila, kakato ka kay mo trabaho maayo aron maka-income. Nya ang ilas ang income, ilaras ang i-share ngadto sa mga taong nanginahanglan. Inana, pero wa sa gid sila ingon nga porting uyamuta. Anang ana ba? Nga kontento makis kinabuhi. Kay ang naong tuwa kanunay sa pag-ampo. Mo nay gustos Ginoo. Mo na diri sa unang pagbasa si San Pablo ug ang iyang kuyog gasigi og pangumusta og sigig pasalamat sa mga tawo nga nigamit sa ilang kwarta ug sa ilang abilidad aron pagpaambit ngadto simbahan. Wa pa man sila mga simbahan ingon anis una, anha raman sila sa balay. Mobita na kita dinhi simbahan, mumisa pud tag balay labi nagnaay. Pero ato lang sang gilimit kadang naay namatyan nya panahon sa kaning mga anniversaries para sa mga old age. Katong ay pandemic, mumisa gid ta ana kay ngano man ang unang mga misa sa una ginahimo dihas mga balay, mo nang gahisgot dinig mga balay. Mo nang misa tag sud sa balay sa pamilya sa mga magtotoo. Pero kay di naman tay dagkong simbahan na naman tay mga kapilya naningkamot pud ta nga dili lang gid ta mo
himuong general role nga anhas balay na naman tay mga tigumanan adto na tas tigumanan. Pero kung naagyo'y panginahanglan balay, pero nakapalambo sa pagtuo, midaghan ang ilang mga amigo, midaghan sila kaning ingon nga ug ang tanan nga mga magtutuo sa Asya. Sato pa gigamit nila ilang kwarta aron mo nindot ang ilang banding sa ilang mga isig katao. Kamo nagamit mo ro sa inyong kwarta para sa tibuok simbahan? Yes or no? Man gaduda ang usara ka bukling ang klaro, yes. Gamita yun. Mabita di kaning mamaligi at tag slots din kada ni mo palit og slot. Ang sayo nitabo, nakigbanding ka sa tibuok San Vicente Ferrer Parish kun kanang maong project para dinhi. Nya katusang namalit atong kapilinha kay para man tos Archdiocese ang imong mga higala karon tibuok Archdiocese sa Sugbo. Deporting na naghana. O nya kun ang project para sa Pilipinas, si BCP, nakigbanding ka sa tibuok Pilipinas. O nya kay nakigbanding man kas Archdiocese, nakigbanding man kas parokya. Ang parokya kay member man sa the whole Roman Catholic Church sa tibuok kalibutan. Nakigbanding ka niining maong katilingban. Igabot ni muslangit ang paninglos Ginoo na kay mga amigo. Insya na pila may na-donate ni mo sa Slats Baligi Apodersiano. Wa kay migo diin man day imong kwarta nga daghan man kog kwartang gihatag nimo sa ay akong giparenovate sa kong balay niyo roy nya gapalit pa kog sakyanan para in taon sa kong mga anak nya ako sang gitigom para sa future sa kong mga anak wa jud kay gi-share sa simbahan nagpray ra ko niyo nagpray patay ka diya na ako kay kwarta inig-pray sa mas mga amigo ni San Pablo inig-pray muna inig-pray hatag para karon suruyan ka diyang sibot simba man ka karon nagpray man ka muhog ka sibot dili mingon ka igo na napadiroy nga ni simba ko patay ka diya asam din na padong imong giduda diyang kwarta diya sa para kaon ako unyang mahurot ang imong ginhawa kay naigo ka sa COVID kapugong na dili pero imo nang ihog sa kolekta ikamatay nimo maigo ka sa COVID, di ka maluwas, patay ka, igabot dito, buhi ka, tuwang ka sa langit. Ingon ang Ginoo sa namatian, COVID, naihigala, pila ka buhok, siya, depende sa kolekta kung ihog. Ingon Ginoo, surti yung ka, kay karong misaha, ubay-ubay man. Dili tayo kanino, ang naong sa nako, kwarta na lang sa noon. Basta ayaw gamita ang kwarta aron mudaghan ang imong kaaway. Mao na siya pasabot sa Ginoo. Gamita ang kwarta aron mudaghan ang imong higala, daghan ang malipay, daghan ang magpasalamat sama ni San Pablo, sigig pasalamat nakadawat sa mga hinabang. Mao na siya. Pag imo na lang gamiton paggubaan ng imong naong, siging kiskis ana imong kilay, siging himo anang imong paputi-puti, di pakulor-kulor buhok, bayad anang para palaygit, para anang abortion, buangon ka. Siging pangural anang agianan, ana di gyud kahatag bisag dugang na lang usa ka metros para mudako-dakong agianan. Buangon ka. Para lang anang imong gamay kayo nga yuta di na nimo ihatag para sa kaayuhas publiko. Di ba? Hangol gyud kay tanan. Hinatag ra nas Ginoo portin daghanan nimo higala. Nanglitan ron ang inyong agianan single lane ra usara ka sakyanan ang makaagi nya na kay dako-dakong luna imong tagaag additional nga 2 meters o diwa na magsugat ng sakyanan kinsa may naghatag ani agianan kada tao mo agi dako lagi ni agianan din kinsa may gahatag ani sikot lano ana iampo na to ano mga naong ninyo gatutok lang na ako di gyud mo sanong bitaw pa dir ano na wala na mo diya sa di pa day kumutapos atong iampo ang atong seminarista nga na-assign din sa iyang pre-diaconate o man mo gawas
Kani ba si Brad Charles Quison. So, by the grace of God, maordinahan na siya pagkadikon, hopefully karong karong December 7. So gikan karon hangtod mga Domingo, suway mong paminaw dihas mga istorya-istorya tagalataban man ni istorya-istorya ugwa ba ni iring-iring. So dia ang letter sa Chansiri gihangyo ko i-announce nga siya ordinahanan unya suway og paminaw wa bay babag sa maong ordinasyon. Ug doon na ni gitagu-taguan palihog ihong-hong rin ako ha. Si Brad Charles Quison. Kita na musnaw nga ni basig magatuan ni sa inyong silingan nga tuwa dito gikugos-kugos ng bata sa inyong silingan. Niya nagpaila ni nga engineer kuha na lang niya ha igna ko nawa ang naong aning masugatan ni ninyo. So ni ana ang bands niya ato ning ibalik dito human sa karong Domingo haron kuan so gikan karon hangtod Domingo paniin mo ha hilig bangin mo ana mga libak-libak mao ni pinakanindot nga linibakay ana bang magin wa ka kamatikod aning anang Brad ngade hawaii wa nya nadi mo kita na ako dito so siya dayon ug wa bay bata dito buutan man sa ako lang nakita pero sa wa makita wa ko kasiguro basig pareha rami ani ako bitaw sang giingnan ako Brad aron madayon ginay mong ordination i-briefing yung maayo ay ayaw lang yung taon og tingog-tingog diha kay aron madayon ana ba ngom sana among gibuhat sa una anong mura mamugaduda sa akong gisulti bitaw ampo na to ngatong buutan nga seminarista niya mahimo unta sa ni siyang buutang pare in the future ha niya kay do na maginigastuhanan ako lang yang i-announce kung madayon o di madayon ay lang sa pero na maginigastuhanan ato sa ning tabangan ang iyang pamilya ay wala ba yung tao ni trabaho pero sagli lang maabot ng panahon kamauna ning udupa-dupa dako na sa ning ora na iyang gipaabot makadupa lang yun ko tanawa pa siya kusog na kay mo dupa na tayo hinaot ta mahimo ni siyang generous faithful and holy priest in the future ha atong iampo nya pasalamatan nato San Vicente Ferrer nga ni anay parionon dinhi sa atong parokya ana dako kay ning grasya nindog ta. Mga igsuon ang Dios atong amahan nga nagbuot nga ang tanang katawhan maluwas nagtawag kanato ngadto sa iyang kinabuhi busa musangpit kita kaniya sa pag-ingon Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan agakon kanunay sa Dios ug mapanalipdan sa tanang dautan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang katawhan sa kalibutan hiusaon sa Ginoo aron magpuyo sila diha sa kalinaw o pagsinabtanay mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni atong nagantos sa nagkalaing-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokyang ug atong mapalawman ang atong pagtuo paglaom isip mga binunyagan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan
nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon sa Dios ang atong mga paryente ug mga higala nga naguna kanato niining kinabuhia, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og manggihatagong amahan dawata kining among pangamuyo kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.